Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Laila, libat. Dream that you dream. Bimbo, mabalik na kong trabaho. Good! Good! Wow! Gopahagod mo karon. Salamat. Kinala mo pa dahil no kusunahan. Kay biyuda na ko. O siya? Biyuda? Ikaw, biyuda? Oo, biyuda na ko. Kay patay naman akong gugma. Mao na, O siya? patay wow. na akong gugma. Hey, unsa ko na yung gipanulti? Nibaw ko eh. Nga naibaw na ka nga kasal na sila si Rexon at si Venus. Oh. Ha? Imposible man ba nga dili siya masulti nimo? Maubitaw nga dito ka sa bahay, sa gabi nga dito sa ko sa bahay ni Venus. Ug ako nahibawan nga kasal na dahil sila. Sorry nga. Wala ko masulti ni mo ini. Oh, okay lang, oy. Imposible man sa musulti ka na ako. Kaya basin kung musinggit ko sa gawa sa gate nila ni Venus, ug moingon nga, ihuno ang kasal! Sorry. Sorry sa natabo, Laila. Pero sultihan ti ka sa tinuod. Pag ko'y labot sa mga plano ni Venus. Okay lang lagi, wala na problema. Saon taman, nabawi naman niya sa Rexon. Gawas pa, siyam siya unang uyabin ni. So, yan na lang ni. Nya, okay ka na ba? Oh, di ko okay, oy. Kaya pinapagod ka adlaw na hibaw kung kasal na sila. Unya, love yan ako si Rexon. Manang sakit yun. Ngut-ngut mo gani akong dughan, oh. Oh, Sakit, oy. Kibaw ka? Akong kasing-kasing ron. Murag gikit-kit o gilag ka. Yung katawa mo ka. Nag-olbi ako. Di ka matuo? Mao nga araw makuha ng kasakit sa kundugan. Di na ta mag-iskot ng ang Rexon, ha? okay. Mo na yung gusto. Higpit na akong idili. Dinhing dapita ang paghiskot sa nga ni Rexon. Unsa? Nakadawat na si Laila nga milyon na si Rexon? O Binos, busa imo na na seleksyon. Kay ako na siyang trabahoon si Laila. Na problema gyud ko ni Rexon, Bimbo. Ngano naman sab? Nagtuon na siya. Usa. Usa yung gitunan. Ang sitwasyon. Ambot. Kuan. Nagsige siya og basa og magazine. Paminaw sa radyo og tan-aw TV. Usa. Oy, Binos, pugni siya. Pero saan man? Binos, dakong problema kung magkasabot na seleksyon sa imong gibuhat niya. Sa imong gibuhat niya, dinali ang kasal ninyo. Ambot ba? Pero, dili ko mo surrender. Kana, ayaw yung pag-surrender. Bimbo, tinuod gyud ang gisulti sa doktor. Kay unsa may gisulti na si doktor? Misulti siya nga bisan ko na amnesia si Rexon karon. Mahinumdum gihapon si siya mga hobby. Mao nga kibaw gihapon sa mo paandar og sakit o mo padagan. Unsa? Nya nakahimo siya na. Oo, Bimbo. Gani, miingon ng doktor nga ang mga talents nga naa ni Rexon mulutaw og balik. Mabuhat niya og balik. Kana mo'y bantayan mong maayo ha, Binos. Kana,
ug kinahanglang ma-in love ug balik nimo si Rickson. Naglagot lang ko na sila pa nagkita ni Layla. Ay kalimte na lagi na si Layla. Tungod kay wala na siya interest ni Rickson. Sigurado ka, ana? Oo, lagi. Gani, di na magigusto si Layla. Nga iskutan ang ngan nga Rickson siya nga tubangan. Maayo. Maayo kay wa siya maguna-huna nga mahimong kabit ni Rexon. Ug mo na akong bintaha garon. Kay gibarugan ko ni Layla nga patyo na niya kung sa may gibati niya para ni Rickson. Rexon? Pagsuri ni Manang, Ha? imo siyang gisagpa. Pagsuri ni Manang. Kuan, nakalitan lang ko ganina. Pero, dili mahimo nga mag-sorry ko katabang lang, uy. Manang! Manang! Unsaon ni mas manang, ha? Dong, Rexon, ngano dong? Oh, nana si Manang. Pagsuri niya. Unsa? Wa ka na kaso na ako dong Rickson, oy. Kung nagsagpaan man ko ni Ma'am Venus. See? Nakabati ka, Rexon? Okay lang ni manang nga ako siya nasagpaan. Pagsuri ni Manang. No! Oh, Dili ko mahimo mag-sorry sa katabang lang, Rexon. Ako ang amo inimbaya o mabuhat na ko ang tanan akong gustong buhaton. dili ka magsuri? Dili! Rexon! Asa ka paingon? Wala ka- Rexon! No! Rexon! Rexon, ayaw paglakaw! O sige na, mag-sorry na ko ni Manang. Ayaw na paglakaw! Manang, sorry! Nakabati ka, sorry! Oh ma'am. Gipasaylo na ta ka, ma'am. Nakabati ka, Rexon? Di pa sa ilon ako ni Manang. Ayaw na siya pasakiti ha. Oo, Rexon. Dili na. Manang, kape palihog. Dong Rickson. Pansa man rin nahitabo ni Rexon. Murag inanay na siyang nahibaw sa gusto niya mahitabo. Tita? Layla. Ugma. Ato na yung lubong si Papa Luisito. Tita? Tita? Ma'am? Ma'am? Ayaw! Ayaw palabi, ma'am! Dali! Lingkod diri. Asa? Oh, sanding. Padaplit ka may palikuron mangka ko di mo. Oh, dali. May sabak ko padapin. Anak yun. Dili na makita si Luisito, Layla. Di ko'y kung malubog na siya. Magmingaw na kita din. Unya, ma'am. Unsa man? Ay, di na nga nato siya ilubong. Adi sad na mahimo. Mabaho sab na siya. Kinala mo pa dahil na ta sa unahan, tita. Sundan na ako ang sugo sa bugado. Ha? Samtang wa pa din ni Rexon. Ako na matiman sa angay nga atiman nun. Hala. Murag naulian na ka day. Nalhimo na ka ni... Ups! Sir Diggs, ah, ayaw naglito ka na nga na ha. Kay mo balik og kit-kit ang ilaga sa kundugan. Dili ka gustong maghisgot ta sa panganir. Ayaw! Stop! Dili na ito mahisgot niya ha. Kay nagtambal pa ko sa samad sa kong kasing-kasing. uy, hala. Ninduta na ko rin mong manulti na Layla. Sir Diggs, mo eskwela ko balik. Unsa? Magpatabang ko sa bugado. Unsaon nga doon makatudlo na ako sa negosyo ni Papa Luisito. Pero, unahon na nato pahilunan si Papa Luisito. Babay, sir! Babay! Ma'am,
na mauli nang naghatod sa lubong. Nanguli na di ay. Mauli lang sa ta. Oo, sige. Layla, day. Dali na. Una na lang mo, tita. Ha? Uban na laonan na ako si Papa Luisito din eh. Oh, Sir Dex, dali ma'am. lakaw. Mauna na lang ta. Lakaw lang. Sir Luis, Ba? Oh, Sir Luisito. Babay, sir. Salamat sa pag-usap ni mo sa kong ginabuhi, ha? Salamat sa gipatilawan ni mo na akong kaharuhay. Pero, panahon na mo bawas ko ni mo, sir. Ako tugbangan na mo kaayo. O, para makabawas ko, tunan ka na kong mahimo ni Kusyo. Ako ni palambon karon nga wala sa Rexon. Niya ka? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!